Layo magha. Ala na. Pinaskuhan. Oh, come, all ye faithful, joyful and triumphant. Oh, come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. Sing choirs of angels, sing in exaltation. Oh, glory to God, oh, glory in the highest. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. Yeah. Happy New Year, Nay. Happy New Year. Nganong hilak mo ka, Nay? Kami nagpasalamat sa grasya nga among nadawat. Pagkamaayo mo, Diyos, dili hituklan. Kami nagadawit sa imong ngalan nagasampi. Walaing Diyos nga buhi, hinungdan sa among pagsalig. Kanimo lang sa imong presensya kami magadayi. Happy New Year di ay agoy nakaluto. Happy New Year. Nakaluto na gid si Nanay. Ikaw ro dire, nay. Pero naraman imong mga doon. Tungod kay New Year man karong adlaw, nami ihatag nimo nga gift. Bagong tuig te. Ay bugas di ka sa pang-sponsor. Napoy kata. Ikaw na isa rin ay. Ano yung high blood? Hinahinayan lang na nimo. Nay. Nagkuba imong di para. Mga pi ba kanay? Tabang-tabang
gatas po nga. Ay gatas, napoy, energy, napoy biscuit nimo. Oh, kaning kape sa imo na lang ako kay di man kamo inom kape. Taas mo lugo anak. Ato ang sponsor Nanay Kuan, ato pasalamatan si Kuan. Kapitan Manuel de la Vez Jr. Ayan, Mr. and Mrs. Mr. and Mrs. Michelle Maya. Tapos Mr. and Mrs. Hindi ko ni pinak may panghatag para sa New Year. Tayo, ma'am. Ubay-ubay po nuro nga family mga uno mga pamilya. Anong Ali ba ay kasi sa sunod, ano po daw ng sponsors. Tatakot-taon ang kinabuhi mo. Ang dito po dyan. Sa pananay, nautas na nanay. Wala pa. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year na. Ang heart, ang heart. Lula, ay. Labi. Maglipay ta. Balo ko na magiging sa kong problema dahil. Ya. Okay na eh. Ya, mato sa may sa hanapan. Sige, salamat. Sige. Salamat yung matanan. Lahat to sa mila.